Simpleng buhay ra jud pag naka sa bukid, yung imagine nimo na ma matanom nimo ang gusto nimong mga gulay, mga salagod, mga prutas. Yung kana bala kung dili na ka mamalit bitaw sa syudad kasi kapag sa syudad kasi ka mamalit, grabe mahal kaayo mga palitonon as in ang imong bitang 1,000 is dali ra murag gamay ra kay imong napalit nahot ibong 1,000 pero dribi ka sa bukid no makatadom kag unsay mga gusto nimong itanom bisan ka ng imuhang pagkatao gusto nimo itanom imo nang pwede itanom nimo basta naka sa bukid di ba sorry na jud kayo no nalala ko pa dati guys na mangobra mi sa una nga tag 150 ang adlaw na mo sa una tapos manglampas mangguna mamugas bisag unsa-unsa klase nga trabaho maguling mananggi mangani unsa-unsa klase nga trabaho guys is kabalo jud ko ako jud ang gitrabaho sa una no kanang magdaro hay nako simple lang kay na para sa kwachar bitaw guys kapag naa ka sa bukid tanang diskarte is mabuhat jud nimo no tanan jud nga murag survival ka sa tanan nimong mga buhatonon sa bukid kasi pag sa bukid kasi ka madiskarte ka so daghan kag mahibaw-an so bisag nalabito ko sa syudad nga nagpuyo no kanang like dili naman bukid akong gipuy-an jud kanang murag na siya sa mga city no so wala lagi po nawala mong pagka-discarte bitaw sa mong kinabuhi kung unsa gyapon to among nahibaw-an sa mong gikan mi sa mong pagkabata is more gyapon among gi-apply sa mong kinabuhi no kay nindot man guna guys nga wala kay baghoon sa imong pagkatawo ba kasi kung asa ka gikan imo ra gyapon madala tong imong mga nahibaw-an nimo mga diskarte nimo sa imong kinabuhi murag may ano dili mo siya malimtan no bisan pag imong ka nakatilaw kag haruhay nga pagpuyo is naa ra gyapon ang imong diskarte og kuan sa imong kinabuhi kasi di man kagikan no so nindot kayo palang dungon ni mga ana guys no nga wa jud magbag uban no dili jud pareho nang uban bitaw na makatilaw lag haruhay wow murag si kinsa na ba mura bag oh my gosh feeling dato na pero wala nila ibutang silang hunahuna na ang tanang butang is moagi ra jud sa inyong sa ato ang kinabuhi no sa ilang kinabuhi so dili na to angay baghuon ang atong pagkatao kung makatilaw man tag haruhay sa kinabuhi no kay ngano moagi ra man gud ang tanan good no dili man gud na mag forever sa tuan no ngano kung mamatay ta madala na to na di ba dili so murag ano lang i-enjoy ra gyud nato tong kinabuhi diri no diri sa kalibutan kay kita tanan lumalabay lamang lumalabay lamang so mara to guys share lang kasi nangando jud ko nga mupuyo ko balik sa bukid na mananom mi og mais mga gulay mga prutas kaya ba tanong nga no samo tabi ako na yung mga nakakalubinan tapos mang harvest mo tapos yung kopraso na maligya din mo kwarta na